Babe. Di sa ta mag-check-in di karon no kay nagsugod na big lockdown dire sa mua kay tungod itong Omicron. Ano sa to? Ultra basta ka to. Omicron lagi. Bawal gani ko mo gawas no. Pakitaan na po big vaccination card niya. Wabi ako na vaccine na lahin na vaccine sa ko kay Parbo. Oh, Parbo. Na. Oh, na-deworm na ko eh. Wait lang babe. Kisa mo nang gasoy-sayaw. Agoy, si Gwyneth. Si Gwyneth Chuchuya niya o si Freddy Aguilar? Katuon ako ba? Oh, party jug kaday! Unsa ka diri magbuot ka sa kuan? Party jug kaday! Sige, kiyay diha! Unsa ka? Di ba na-quarantine man ka? Say quarantine, walay quarantine sa Pilipinas ra nang quarantine. Ikaw Gwyneth ha, baga kay kag nang tungod nimo ba mag-lockdown na pud og usab. Say pakialam na ko na mag-lockdown og usab. Nagparty ra man ko. Nagparty niya, dapat nag-quarantine ka, dapat wa ka ni sibat. O sibat, nagsayaw pa ka dili kung nakabigaon nimo nagsa. Uy, ginuo ko nimo Gwyneth. Wala ko'y labot, daghan kog kapit sa ganun. Oo, kung daghan kag kapit. Daghan kog kapit. Wa ko'y labot kung daghan kag kapit Gwyneth, ang amo ang safety sa tibuok Pilipinas. Tanawa ka ron, nakasunod ka. Pagabot nimo diri niya, wa pa jud ka di quarantine, kay sibat ka. Ngano ba quarantine nimo? Kasi pag-suffer ka ron mga tao kang gobyerno. Magbuot ka sa kuha. Pagbuot sa imong animala ka. Ako man ning kinabuhi. Ha, sa US wala may kuan dito, may quarantine. Ikaw ra man. O nya uli pa makadiri kung gikan bullshit ka. Nga magbuot man ka. Ay paduol ka basi matakday og na. Umuwi ka ba sa virus? Omicron. Kana. Nga ka ha, sobra ayaw ka kay nagbuang kay tungod nimo mag-lockdown ang Pilipinas. Tungod nimo di nami kalaag, tungod nimo walang trabaho mga tao din sa Pilipinas. Tungod nimo tungod sa virus, dili tungod ako. Dapat nag-quarantine ka. Ngano pa kung quarantinon pa man ko ninyo? Ha, wala may kaon dito sa hotel. Usa? Ngano pa kung quarantinon pa man ko ninyo? So tungod ana, way ka sa hotel kay nilakaw ka, sibat ka tungod sa kabigaon nimo. Di may ka-invite diri sa party niya, sayo ka diri sa awa. Sige, na, patakdan di karon. Ako na. Patakdan di ka. Magbuot-buot ka ha, ay pagkuan mo, wa kay labot og di ko mag-quarantine kay wala na uso-uso ang quarantine. Ang amo ala ang safety sa tanang tao. Tanawa karon ng gobyerno nagkabuang na. Kabalo kang budget ang Pilipinas tapos magingana pa jud ka. O sa may pakaon sa gobyerno sa mga tao. Di ko na problema basta magparty-party ko. Party to diha. Sige, party. Magparty ko ako aha. Sige. Pagpakialam. Sige, lagpati soy ang murag unggoy. Na. Tarong agad ko. Gitarong ka, ikaw pagtarong ko sim kinabuhi. Unta ka ron makatulog ka unyang gabi no. Nga di ka makauna-una nga naunsa ng Pilipinas sige daw. Naunsa di sila nga nagparty ra man ko. Tungod nimo nagparty daghan na kay positive. Positive. Ako may basahin na positive. Poblasyon girl pa kang naong nimo murag. Di na lang jud ko mustorya. Di ko mag-quarantine kay ako aning kinabuhi dili mo ha. Ayaw ko tutulo kay wala kay utang nyo basig luwaan ta ka di karon. Luway kay ikaw luwaan ako. Mga luwa ka sa kumakaon sa luwa. Matakran yung ka. Ako kay wala ka sa ko kay makalunggo. Ingati ka dad, ayaw pagpakialam. Wala mo ilabot og di ko mag-quarantine. Sus, may labot pero taka nagkabuang ng tibok Pilipinas tungod nimo. Kabuang ako pa inyong party pa ka bisag di ka invited. Bagag now. Ikaw ang bagag now. Ako? Ito kanta ka DPWH. Anong DPWH man? Reporta ka sa DPWH ka, nara ka diri di ay. Ikaw DPWH yung ka. Ano man? Dakog puson way hawak nga DPWH ka. Pairanin mo. Pag-quarantine dito. Ano di ka mag-quarantine ha? Mag-quarantine ako. Mag-quarantine ako. Na. Mag-quarantine ako ha. Tungod din mo ha? Tungod din mo. Wala lang kay giubo. Nagtanong kay ka mag-quarantine ko balik. Puro ba pasangin lang ninyo tanan? Murag nawala kong panglasa ay. Ikaw mag-quarantine na pod.
Margi ubo man ko eh. Kinawa. Ano man eh?